Ah! Bakit ganito? Ah! Pahit siguro na ba? Kaya murag sino naman kayo? Ay. Ano ka nasisira, ulo? Ah, wala na gidling. Meron pa yan. Bigay mo sa akin. Tama naman eh. Iinumin ko. Yaw, talent pa tao eh. Bug na makikaling. Bakit? So bakit? Tagalog pa ka. Iniwan niya kasi ako eh. Anong gibihan man daw kaniya? Dahil hindi niya ako nireplyan. Ha? Unsa lang? Di na makakalitok. Dahil hindi niya ako nireplyan. Sa last chat nimo. Nag-chat ako sa kanya ng I love you to. Sana all. Bakit ganon sinin niya ako? Naluya din ni muling eh. Gisinsin naman day ka. Oo nga eh. May. Bakit niya ako ginanito? Ginawa ko ng lahat para sa kanya. Bakit? Bakit niya siya ako sinin? Na, basin na siguro siya ilain. Talaga ba? Hindi ako papayag ng ganyan! Ayaw lagi ba? Ayaw lagi ba? Relax lang ba? Ang sorry ng bataan eh. Hindi, hindi ako payag dahil sinin na ako. Relax lang gani no. Oo nga eh, magbawi kasi ako ngayon. Ay pag mo may maoy maoy diha. Bakit? Tungod lang sa babae magigana lang ka. Bakit ako ginagawa ito sa kanya eh? Relax lang gani no, relax lang ba? Hindi ako payag. Maoy ka ron. Maoy na. Bada ka diha eh. Umaoy ka? Oo. Sige, pagmaoy. Ah! Bakit ganito? Ah! Saong man ko ni mataan ni bay. Nagmaoy naman. Tun, atun siguro na ako si Diser. Murag maminaw ra ni siya ha. Na tun sa nako bay. Kay layo-layo pa to ilang balay. Sana ka to bay. Ay ninong ag. Pero way tao. May tao ilang balay bay. Nang ito gubot sa kiling nito ba? Still lang eh. Ah, may motor. Ato ara. Naglimpyo-limpyo sa yung uwi ka humana na motor. Bri, bri! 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 Sitaw na Yod, ang motor. Uy, nalay ka. Sikiling dito ba? Ano man sigiling? Sad boy mo daw to. Na. Wa naman, mo man ang kuan lagi gud. Tingnan ako sila ha. Binuhatan man nila di. Sad di eh. Diba, nagbangoy na to dito. Nagmaoy? Oo. Nagsabay di mo. Nag-inom gid no. Sa Ah. kalang nik. Na. Mo na lagi. Kay pag maka kuan na mo, makainom na mo, butang niyo sa utok niyo kuan, hindi niyo butang sa tiyan. Tas karon manawag mo kay wala na ilim nun. Di ba di ba, murag broken ba to? Na, mo gani no. Mo nagdagat na sa inyo ha. Na nagunsay, nagunsay nagmaoy ba dito? Bahoy na gani dito no. Na, mo na problema ato ron og naay makakita siya dito ron og mupatol siya, may nayakan to, murag daw lawas na no. Patay siya, makulatan gid siya. Tabangi ko dito. Uy, akong mataan na to. Eh, sige lang kay. Iyo ka pa ba? Sige lang, amigo bitaw na to. Luoy, pugay to ba kay. Na, mabalik-baling lawas na to. Na! Tara. Aroy panda. Dito ah. Tara. Gan. Aman. Tara oh. Ana, Oh, nagmaoy na. tai ka. Away gini bay. May gani wala pinakita sa mua. Nang nga pa lang makulatan na gid Ang problema ana bay og nay ni pala ganin na. Daw bi, Mao kani no. pagyaway gini niya bay. Tro, giaway sagbot. Oh, sakbot. Sa ay, kina ako ni bala na bri ako ang buhata lang ron, ang buhata. Busa ng mga gamit, na. Mga gamit diya ninyo. Busa na diya kay ako ni bala ni. Puson Sige, ko ni. sige, Ipuson ko ni. Iya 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 tagikos. Na may lagi mamino to ka di sa ron bay. Ah, maminaw lagi to. Klaro kayo. Nakoy sali ka tong mata to. Na, let's say! Uy! Man! Pre! Pre! Kailan ba ka sa kuha? Saan ka, pre? Ako niya. Nagbahay man na ka diri daw. Ay, anak mo ni siya, pre. O, kunya grip pa yan, pre. Wa grip la yan. O, pre. Nari ka uyab. Na, pre. Asa to, asa to. Ambot ato, nakalimot mo ko, pre. Katong sabay ato dito sa kuan. Ambot Sa bugad. O, katong goro, pre. Si Sophia. O, Kung katong tagyo ay tumar. Oh, Sana Uy, all. mata ba? Patulay ka, tulay. Uyab man to. tangina gahi, pre, no? Karon na ako ni Balan, pre. Nagmaoy ka. Nagmaoy ingon ni GM sa kuha, nagmaoy da ka tungod wa ag replyan sa imong I love you to. O, pre, tinuda, pre. Di gisin na karon, gisin ana. O, gisin ako niya, pre. Diba? Sa may tawanan ni Baybayot, may gilakan gimakuyan. San ni? Na unsa may plano nimo ron? Magpadayon ka ng maoy-maoy nimo. Ambot na ani ron, pre. Na pagmaoy nang di ay. Bahala ka diya imong kinabuhi ay. Katrom di imong na. Bahala ka. Magkita pa tag-ubot diri tungod ng ayuta to. Bakit ganyan na inaasal mo? Ano ba ang drama mo sa buhay? Na. Na in love day siya ato day ana sa pinakauna sa mo ato to nag na meet up na mo to ana siya na. Di daw siya ana daw kay gusto siya kuan gyud daw. Tapos karon mo dito di ay. Ah, we klaro. Bantog ra. Bayot ram na gima uyang na di ay. Na ganit no, tao ra na oh. Na, madamay pa ta diri aron. Tara na, pasin na ta. Now, ikaw. Tara. Tara, pasin na ta. Ay, bahala na ang tawana di ah. Wala man call! Ay, pagdagan na! Ayaw call! Ay, pagdagan!